Good evening. Oh, dito na dahil. Dito na dahil. Dito na dahil. Good evening, mga gabi guys. It's 8:11 p.m. June 3 episode of BBS Bawal Bugok Show. Salamat kayo sa inyong perminti pagsunod MWF sa BBS Bawal Bugok Show, mga gala. Ko lang klarahon nga kaninga show. Hindi po ito sa ABS-CBN. Amo-amo lang gini may gala. Ha? Indi ni Indi. Indi. Buot-buot may gala. And dako akong pasalamat sa, to be honest, siyempre, maniid magkita sa ubang mga online shows karong nga mga gakahitabo, no? And I'm so happy na, in fairness sa ato, Bard, kung Jala. Burning at pagpilit ganina og karon mo again. Jala nga. Ano to? Ano pa yung line of flex niya media partner? Naputol akong kuhan. Katong gamay og dako, no? So pala enjo. Alay ko kung pre. Ay pang ginano. Bakit? Nice. What's na application ano? Application. Dili mixer man eh. Nice na mixer. Nice. Ano ba mga mixer sa mga streamers? Marami ka ng mga vlogger. Ano mga vlogger? Laban lang kita, guys. Laban lang guys. Kitsa kayo na. Okay, tingnan mo na. Alright. Take two. Ay, nako, naputol lang among binawaw kabayan, may gana kabayan naman di ay. Alright, welcome po. Okay, take two. Welcome po sa lang edisyon sa BBS Bawal Bugok Show. Siyempre ito po ay hindi programa po ng ABS-CBN. Lahi po siya may gala. Outside na mo ni may gala. Hindi nga. Hindi. O siyempre ito po ang baboy nga na Dimple Hilas King Bernie Bitok. Siyempre naman, good evening, mga ka-BBS. Tama niyo rin yung pinaka-feeling na Mega Maria. Feeling it right. And syempre naman, my God, what happened to my voice? Come on, there's Joe Romantico. Busy guys, Surprise kita niya ganina. Wow, naibago Sa mixer ba yan o app yan? Baboy. Ito, mixer ako na ipakita sa inyo. Ito ang gani. Dahan-dahang bumangon ang anim na nilalang. Sige. Voice over. Itong sa kuwan ba? Cinematic. Edgar ba? Dahan-dahan. Isang bulalakaw. Isang bulalakaw. Isang bulalakaw. Ha! Okay, pre. Okay. Ay, sakit niya pre. Hinaya na pre.
And of course, ang Sabi- Master ng Bayan, Master Poppy, all the way unsay oras tataman karon alas? 9:30. Bebe. 9:30. 9 or 9 or like whatever. Like oh my God. Ano yung liog? Like, It's today is June 3 may gala episode po ito ng June 3, 2020. Again, daghang salamat sa inyong perminting pagsunod. Salamat kayo nga kanang pag-live namo insigida natin mo diyan nagulat na. Yes. Lagi, oy. Salamat Ay, na yung mga and bago. dako May mga bago ra ba? dako po namong pasalamat labi na sa mga suki na gyud nga every kita mag-live nagi din sila. Thank you very Yes. much. Salamat. Thank you. As in upper tig kayo mo may gala. Sa tilod anay lang. bye. Okay, bye. Okay, tingnan mo nabasa daw mo dabi sa itong mga suki, da mga first honor nga nag-comment or nag-live na diha. Hi Nice. ko ni Kuan, ni Angel, ni Rachel, Suki na Q, to. si Mi Amor, ato ning mga Kuan, Suki. Si Carl, Top, si Carl, top no? fans. Roel Dumagit, Vivi Deters, James Aguirre, Hi. Kevin Taglinaw, Ibiang, si Joke Rosario. Yeah. Amo diha, unsa pa inyong mga basa diha? Si Go. Ma'am Eva Dalomino of Malaysia. Ayan, Yeah. si Merly Joy Lucaban, ako igaagaw. Si Franz Villadores, Pabs. Happy viewing. O kay Kuan Mac Ads Baclayo Jr. or si Donski. Donski. Mark Shinoda. Mama Mark Shinoda. March at sa o si March Hail Abing Dayon. Dante, hello. March, Dante, Pelapil Melendez, kang Anjay, kang Alphonse, Mm. ni Kiedes, and kang Mac Ads, and Romel. Hi, Romel. Hi, Mel. Romel Alabaw Joe Garcia. Thank you. So, kigid kay namin mo always, every... Uy, top fan na ba ko din eh? Top Jan fan. Ney, si John Nayday, mga kuanin siya, listeners nato sa mga MOR live nato mga karon na pud sa BBS. Top fan. O kaning mga sharer na to. Yan. Mac Ads Baclayo Jr. Salamat kayo. Balik-balik yun. Oh, What's with salamat July? Okay. Si What's with July, top fan. Naa naman sila yung mga badge kung permigid. Kung meron ko na siya badge, dapat bigyan natin. Napamakoy bitok-bitok t-shirt no sa ano. Parapol tayo mamaya parapol tayo. Para sa mga sharer natin ha. Okay, yan na may gala. Wow. Apila ang top fan. Apila ang top fan. Mga top fan ha mamaya. Dapat na po yung t-shirt yan ang nabilin may gala. Ato na Irapol mo ipakon. sa ila lugar? Ano lugar? Okay, parapol na to para ang kaning mga ano na to, mga Top top fan. fan lang. Oo. Okay. Anyway, mga kapamilya, medyo sino bang may problema sa internet? Ako ba o sila? Parang burag feeling na ako galag ko. So lang ako sa tanawon sa akong kanbi. Tanawon na ako sa fast B. Pila ba ko be? Ubi. Ako buyag din. Basin dagan mo user the earth mo nagalag siya. Medyo. Dagan mo user da. 12 Mbps 12 Mbps lang ko, Ginoo ko Lord. 12 Mbps tapos ang akong upload pila ra man ni? Narapod sa 12? 5. Medyo hinay ra. 11 Mbps, medyo hinay ra ta ngayon na. Anyway, okay. Pero salamat again, dagan salamat. Kanang provider kaya itong panawagan. ilo dia sa para fiber. Okay, in fairness, Brad, ako nagpasalamat every time nga mag-show ta sa BBS, mga average tag mga tag 5,000 views. Abi na ko gamay na for a live show. In fairness naman, buyag man day na, no? Kay ang uban ay mga online, akong gatanaw na lang sa mga 300, 500 views. Thank you. Salamat kay sa inyo, my God. O Tungod tungod sa BBS, maulo na kog live sa akong kaugalingong page. Live ani Jo, na kay 3 ni mo gyud nga viewers. So, tira ka nagyabot og 300. Ako 3 ra gyud. Tama na gyud ko sa 3. Why nagtan-aw may Nanasan ni nga joke nga maka-hurt og feelings, may gala. Nga ang ending kita talaga po yung masakitan, ha? Oy, speaking of viewers, palihog lang ko i-share na ninyo para madugangan pa ta karon. Ang atong aim is 200 para ihatag na ni Joe ang iyang iPhone 5S. Unsay, ngano nagkaubos man na 200 man karon. 200 ka shares?
Dili, Gamay ko na- viewer. Dili. Dili, mga pila dahil, mga pila. Dapat mag-abot ang viewer na to og mga 2,500. Mura dili. ihatag. Klaro kay nga mura dili ihatag mga gala. Uy, ganun yung dili pwede, di ba? Dapat i-share na ginani. Dapat na dahil tayo 1,000 share. Alright. Why not? Again, nagpailaila naman tatanan, di ba? Ay, si Master Poppy lang, wala ko na pailaila Okay, dahil. okay na. Mana day. Joe Romantico, Maria Pilingera, Master Poppy. Now, ang sabi nakalami diferensya sa kung MR show o kaning BBS. Ang BBS lang gamay may kala medyo harsh ng konti. Medyo mas bastoson ng konti. Medyo mas bastos man ang MR pero medyo mas bastoson. Okay, medyo ano man ta. Advance ni dini, advance. Tuda na, ipiyong nato atong mga mata, atong iyukbo, atong mga... Nag-post ba ka sa nangutana daw si Master Poppy kanina unsay gwapo nga mga topic. Anong sabi sa uban? Unsay mga nadito? Akong tanawa na, balik sa ko ha. Wait, Kay nagkuhan siya dito. Na ako i-prepare na dire daan. Pero tanaw na ako basig na para mag-change ako mind. Tanaw na to na diya. By the way, gwapo ang hearing kaganina may gala. Ang topic daw kay kung imo dang both parents daw puro Pilipino, pwede ba daw ka Amerikano? Hindi na mao. Ganun, no? Kung ikaw ba Pinoy, tana kay American bully, Amerikano na ba ka? There's a manifestation, Your Honor. Interpolation. There's an interpolation. Kung nga, gertag na kay German Shepherd, German na ka. Yeah. Dili. Ang pangutana, kung Pinoy ka, pwede man ka musuot og Amerikana. Kung Amerikano ka, pwede mo ka musuot og Pinay. Pilipinyana. Ito na mga pangutana. Tips para di masakpan. Grabe, Tips ginigil para... ko ba? Unsa nga topic? Ha? Tips Tips para... para dili masakpan. Ay, wa may makuha na. Wa may absent ako, mahatag. gisakit kalit akong tiil. Wala may mahatag na kay nasapnan man mi. So meaning to say, why nada? Di mi maka-advise. Effective. Si Boy atong pangutana ni guest speaker. Silito. Pero if ever lang, no, Silito. naman kay if ever lang kay mga dili man ni mga bugok nga akong mga kauban dani nga mga kuan Yes, nasapon. yeah. Dili man ni sila mga bugok, pero kung if ever man good, kung maingon sila og tip, that means nahimong effective lugar na sa una. Basin masapon hay noon. Wala. Dili, wala. Na, mabalaan. Klarohon yun ako, wala yun ko'y mahatag ana unsahon kay perminti yun ko masapon. Ako po. Wala. Next topic please. Next. Topic, Si Maria, topic samot na is Maria, di Maria, mo tubag. wala, Wala. Nagduko na gani. Nagsumangil na po ni, nagdigya po ni mo tubag. Bisag kabalo within sa tungupan nakabalo ta nga naag yun, pero sa ngalan nga nasa pangalan nga ginaprotektahan may gala sa online. Mo na sige lang siya pa-cute diha sa kuan way polos gyapon. Masakit na lang yung pangaana. Sige, ngisi. Next. Ay na lang nakatopic. Tama ko'y kasabihan na a magician does not reveal his magic. Correct. Gwapo. Ha, lisod Number kayo. 2, topic sa mga mamistahay. Ha? So, Mamistahay daw nga topic. mamistahay. Babae, Pwede, mamista. So unsa lugar? Unsa kanang mga Okay, sige. Sige daw sa payo banda, tanaw na to. Experience sa time nga ulawan ka. Embarrassing moment. What did you do? Unsa imong kuan? Unsa imong gibuhat? Okay, And sige. lastly, mga tips to be successful in life. Nah, Ako, wala absent ko ani. Lalim. Kasi ang dami pa magod me. ang daming meaning ng successful manggod, brad. Naiuban manggod ang ilang measurement sa being successful is having a big house, dagay kwarta, pero ang ubang tao dili gyapon successful bisag nana. Sila kontento ana. Naiuban malipayon lang na sila pamilya, a loving wife, makakaon sila treatment, di para sila successful na. Depende man gud sa kuan, basi para sa imo ha, mo na successful sa imo. Lagi kay relasyon ba ang imong kuan? Oh. Sa nga aspect sa life. Kay dagay mga kuan, tao nga money? dili nila makaibaw-an kung wala po sila tugkaran kung unsa para sa ilang successful.
Unsa man na sa profession lugar, kung may lugar ka nga dapat kung doktor ka, successful ka, dabi ka tong wala nagdoktor, di lugar sila successful, di ba? Correct. So dako So, nga subjective. Ma-hurt mi ana. Ma-hurt mi ana. maka-hurt Subjective. mga linya may Maka-hurt gyapon na. Your Honor, is this an interpolation or a manifestation? we will I'll acknowledge you, Attorney Romel Alaba. Ganito. Let's suspend this hearing. Suspend. Ay, sa kanina. No. Ako lang i-share. I-share lang ako kanina sa kuan ba, sa hearing. Primero, kuan pa kayo, stricto pa kayo, let us acknowledge you before you say something. Ano? Pag maingon na po si Congressman, yes, we will acknowledge you first. Tapos aya ka maingon. nagsige naman. Okay, Mr. Lopez. Okay, Can answer Congressman. immediately. Okay, Mr. Lopez Kadugayan. Kadugayan. Okay, you can proceed na lang. Ikapoy. Sila rin nagagwago silang kaugalingon. Dalagi. Stricto pa man kay Romero pag kadugayan na. Okay, you can answer na. Don't wait for our acknowledgement. Oy, in fairness, speaking sa ato sa dalikitan ng kuan, in fairness, gwapo ang ano gabi, no? Ganina ang kuan, no? Ganina. Hearing. Yes, grabe. Naabtang yung alauna. Pero at least naklaro nimo nga in the daghan man day kayo sige og usab-usab sa mga sitawagan na sa constitution. Pero sa tanan gyud nga constitution automatic pag kung imong mama Pilipino, imong papa Pilipino, you're automatic Pilipino. Kaya lang ang dito lang taraw kay sa states siya gipanganak. Kabalo ka Brad, kita mga Pinoy mo manay gana ng uban na dito sa states maanak ang mga anak nila mga bata. Kay ang mga benefits dito mas nindot man. Correct. Tinuod. Kami ang life. Oo. So kuan man siya kanang sitawagan na basta mo nang ang uban dito gyud dilaguan tapos automatic man gyud na di man niya sala kung dito ka gipanganak sa ubang mga nasod na gyud na automatic dayon nga kanang sitawagan na kanang citizenship tagaan ka. Musugot man ka or dili sa ngalan nga dito ka gipanganak mo na siya. Oh. Tingala lang ko nila ba kay Sir Gabby Lopez ilag yung gi-fight ug maayo iduot gyud nga dili siya Pilipino pero kay Catriona Gray kay ila pang gi-protect no. Wow. No. Pilipino gid siya nga gusto kwaon sa sa Australia kay sa ila lagi daw mag-celebrate kay Australian baya siya. Oh, nya pagkabuto. No, Pilipino gid siya, Filipino. Basta man mo ay. So, nay. Pero mura kailangan yun ang imong ice partner para makuan gitong alien finger. Ano nga kuan gid ba? Tapos kung maghatag mo mga document, ano authenticated? Mm. Ana madugay ta ana. Basihan. Grabe di ba murag kung naa pa lang ta dito ba? Unsa na lang ka ba? Uy, pero di ilalim no. My God, ipatawa. Grabe brad no kanang ang attorney ba no? Grabe mangitag bangag brad no? Sige. Yeah, Tao say ang nakakapoy kay magsibalik-balik ang pangutana no? Oh. Nagbalik kay tuyok ra gyud. Mo nang kadugayan sa sige balik-balik, sigbalik-balik kadugayan mo give up na lang ka. Wala kay gitira na nako sa gitira na para mahumantan. Samukan bagi samukan. Katong alas 7 sa gabi. Akong laron, unsa ka niabot ba ka alas 7 o unsa kuan? Kinsay una naghubo? Ikaw, gitira ba nimo diretso ana ba? Dili. Mo ba ani? Klaro lang nato. So kibali, balik ko na to ba? So kibali alas 6:59 before ka ni sulod, naghubo ba siya daan o ikaw pa ang naghubo? Siya ang naghubo, Your Siya Honor. naghubo. So meaning to say, nga pagsulod ay nimo, murag ni action sa invite nga gusto nimo sa tirahon, ana ba? Your Honor, ako ang ingon lang, Your Honor, kay siya ang naghubo. Walay invite nga akong... Dili. Na. Please, do not interpolate when there's no... No. No, it's very clear. It's very clear. Niingon ka nga nisulod kag alas 8. Yes? Ano ba rin? Diba? Yes, Isulod. ba na? Pagsulod nimo, unsay mo nakita? Nagpanty wala. Your Honor, I cannot remember. I cannot remember. Your Honor, I can't remember. It was... You cannot, I will just, kuhan yun ha, ibalik, wala, you cannot remember.
Yes. But ingon ka nga pagsulod nimo na kay bungot diretso nakita. Ha? Your Honor, I have my lawyer who can attest to that. No, I'm not asking your lawyer. I'm asking you. Niingon ka karon na you forget na kung namanti ba siya wala. But according to your oath, ay, quote unquote, na pagsulod nimo na kay bungot nga nakita. So, sabi pasabutan na. Wala siya nag-shave, Your Honor. Wala siya nag-shave. Yeah, yan na, Your Honor. Balik na mga. Sige, iamin nun ako. Okay, nanay siya diha. Nagkuha na diretso na din. Oh, so okay. That's only my question. That's only my question. Okay. Ito bago nagyapon di. Dali. Muna nga na ang road Question has been lawyer. answered, your care. Mo na ang ending bay na si uban bay nga ang kalagot bisag tanan nahil na ang di ba nahil na tana ba ang Lagi. kaso or something. Nagbalik-balik naman yun noon. Uy, kajod lang, wa naman akong, saan naman akong kamera na matay man? Wa ma-charge, Your Honor. Sumurag ang iyang kuan lugar kay nagbalik-balik naman medyo muna to. So, mola. So, di ba, sahay bay, nahil na tana. Ibabalik naman sa imo, pwede ba nimo ikapila na, isay-say, kung unsay mong nakita, nga ipagsunsi mong bana, nga na'y naghubo nga babae, nga mas gwapa pa nimo. Dito na dahil. Hurt mga. Ikaw na una na siya. Ha, mas gwapo pag dito na ako. Oh, mo galing. Gupahan yun ka to Your Honor sa iya. Mo bitaw na ba mo na may tabo sa mga kaso, magsigig balik-balik, sigbalik-balik. Tabi sa Unang tanag kapoy mo na ang uban. mo na udang kapoy sa may isito lang nato ni. Mo naman na diyan ato diyan pila may kuan nato. Human. Tinaw. Oh, ana lang dito mo pag sa katas si balik-balik maningay, atras na naman mo reklamo eh. Mura yapon kay pagbalik, mura Sabot na lang yapon ta. ang pangutana. Mura gyapon pagubo. Grace period, gid ang mga lawyer. Well, sa bagay, kani magud nga hearing kay siyempre medyo pakitang gilas mga igala. Kay dagan ba nagtan-aw? Pakitang gilas si kada nga may kay ko dire. Oh, ana season kay ko. Ana. So dapat nga nang ana tirada di may gala. So muna karon tanan mga attorney mo istorya gyud. Mo interpolate yun mo gyud sila yung mga una mga suggestion ug uban pa. Manifest. Oh, akong cellphone ngano di naman nimo charge. Mahal man yung charger. Mahal man akong charger si CDR King ben ako ni napalit. Open ba na sila? Adala. Kumusta na sila? Nara. Wala no. Icon ni Marlo Daomar, Ruben, si Mylene, nag-share sa atong stream. Na-close na lang ang CDR King. Wapag po nakuha ni Poppy ang electric bike. Wala na at na ito ibatimbang dito. Jane Rosel Abaday. Na-remind si Poppy. Ladi ay. Wala, ito ra sa kuan. Nadito sa Carmen. Basta niya ko na to, memories bring back yours. Ikaw, Dili, wala na ako to giatiman kay na flatman to. Nyag kapuyan ko ba? Kung atiman ko pa ni. Ipabulkit niya sa magasto CDR na King. po. Wala na nakuha. Nagkuha na lang kong kuha ng the motor. warranty. Nagkuha na lang kong motor eh. Line di ka nabikil eh. Lain ng bikil eh. Motor, gid ah. Next time, di ni mo andar akong motor. Ako, kuha mo kong kutsi ba? Lain ko. Cor at Chasta Branch, hello. Catherine Ako manghod. McLean, hello. Ako manghod si Chari Alaba Gamboa. Hello. Ay, akong classmate din, si Miss Mylene Robles. Uy, and good evening. Ansa ni nabilong ni sa ni classmate o igagaw nga kategory. Ansa Eh, man? classmate ni siya. Di sila daw. Classmate ka. Dili ni member sa gaw. Dili. Musta na gaw? Musta na gaw? Abida gaw. Bubo ba kay shorts gaw? Bago natahi gaw? Cacao Farmers Association sa Northern Mindanao na Minaw. Hi, Sir Abel Dumaluan. Dumalon. Hi, Dumalon. Ansa? RKA Tattoo. Hello. Ako manghod si Rom Carl Alaba. Hello. Aha. Alright. Sa pa sige. Sige, Charlie Grand. Hello, Charlie Grand. Ami Casterans. Okay. Nice. Casterans. AJ. Anjay. Yan. O si Kwan po. Casterense magututana. Casterans. Kuha na ka ng first lady na ni Totit. Oh, di ay. Si Ami Casterans. Casterans. Stare. Casterens, sosyal eh.
Yan na yung O, bala kani- kasi tuti. Steady. Ay, akong migo na ni, abutan kay Sanan, loyal nga tao, si Joey Garcia. Wow. Ha? Nasa? Nag-view. Loyal? Joey Garcia. Nag-view. Nag-view. I-mute tayo po sa lihog, be. Okay, ito. Ako na lang i-combine sa mga nag-question kanina kay mga tips, murag more on nga na ilang gusto nga topic. So that's why, tama ka, timing gini kaya kung nahunahan kanina sa paglibang nako. Sa paglibang nako. Oh my God. Uy, guys, ampuan na to, Bernie. Nga gwapo ang atong topic, guys. Every time malibang si Bernie, ampuan na to na siya dunganan. Abangan na to. Diya gyud mo pop up ang question ba kanang bitong pagbalos bitaw sa tae, mubalos bitaw ng tubig sa imong kutipot. May mga drops bitaw nga mo pilit sa skin. Mapil mong kabugnaw sa tubig. Hoy, katugnaw ba? Malawat man sa House back TDO. Bounce back CDO. Kunwari. Brad, ito na. Kunwari na iniduol sa toa. na iniduol. Iniduol sa toa. Mangayog advice. Tapos, ang iyahang advice, ibutan to og Jane ang pangalan. Okay. Or kung lalaki, ibutan na to og Joe. Bimbo Rocco. Nangayos siyang advice, ana siya nga, Brad, kanang, Brad, ay pagsawa, Brad, kanang, ngayla kong advice ba? Kanang, unyang gabi, mga Brad, magkita mi sa akong uyab, Brad. Borag, nahagi may tabo sa amuhan ni Brad ba? Borag kanang, first time yun ni Brad, kanang bang, tapos, Brad, never been na bang yun ko, Brad? Kung Jane tumayin ko, we. Murag tinuod lagi good na to life. Kung Jane tumayin ko, we. Mula ka ko diretso. Mula ka diretso. Uy, kanang first time begin ako ni. Mula ka ko diretso. Sabi na niya pag ito pag-lags ito ko. Sorry. Or may yun sila nga. Or may yun sila nga. Anniversary na mo ba yung murag? 1 year anniversary murag mo na gini. Murag permirong bugha. Ano ba? Ibutang na to virgin pag yun ni siya. Walay experience. Walay experience ba? Wala siya nagkuhan. So that's why nangay siya advice sa tuwa kay medyo tense siya basig unsay may tabo. Male ba or female? For example, kung may tao nga mo'y nangutana sa imo, unsay imong tip sa mga tao nga mga pila ka oras na lang mabungkag na ang tinapok. Uy, guwapo ni. Nag-preview ko ganini ani imong pagunahon sa. Grabe ha? Oo. Guwapo ni nga ako, guwapo ni nga. Gwapo ha? Gwapo Siya na ko siyang hikap adto. Itong mga yung topic. Unsay imong ma-advise? Unsay imong ma-advise? Sa imong amigo nga nangayog advice nga nay may tabo sa unya. First time nga nay may tabo sa iyang partner later. Unsay imong advice? Mora na. Mag-shave lang yun. Kaya yung kaso kaunon, at least dili ka makasasaw sa iyang Hoy! Siyempre mo na gina, ha? Unsay kaunon? Wala ba rin na? Sa bakbak. Si Maria Pestori. Ansan? Oo, si Maria. Ansan? Sa Maria. Ansan? Pagingon ni mo. Dar. Ha? Ide mo, ang iyong pamuntan kay unsaon lugar? Ide mo bi. Saan lugar kumakuha ng buhok matulon? Maginom tubig. Again, sige, comment below. Kay unya namin sa comment sa among kaugalingon, ha? Again, mga ka-BBS, ha? Mga ka-BBS, ha? Unsay inyong ma-advise sa inyong mga friend, ha? Nga, first time, makig. Bisog. Sabi, ba usay line term sa sex? Naipampam, Hilawas. sa mga lain-lain na mga terms. Ano ba magigilawas? Sa inyo, Marion, sa inyong code, Lahiya mo ang code. at si code ninyo. It's the name of a teddy bear. What? So, confirm, gapampam na gidi ay. Ano nila? Ano yung uban? Your Honor, Mr. Chairman, it's so obvious already, Mr. Chairman, that Yes. No that evidence. our recognize girl the here confirm that they have a code name of a teddy bear, and
it's also confirmed that they already have a pam-pam. Mr. Chair, I'd like to be recognized. I would like to perform. I would like to perform that it's not pom-pom, it's only half. Kanang half lang ba? It's pom. Dialogan na ka ng ay kabalaka kay ulo raligini. May labot-labot. Oh my God. Virgin pa ka. Ulo raligini. Katong dako ating yung partner. Oh, sige na, sige. Okay, larga. Mga ka-BBS, okay, comment below. Unsay inyong ma-advise sa katong mga tao nga never been first time pag yun mo sulod sa panagbungkag sa tinapok. Ulo raligini ay kabalaka. Ulo na lagi niya. Do? Eh kung apil ang lawas din na siya virgin, di ba? Kaya mabalik-balik naman mo. Ah, dili naman lagi na ulo. Ay, nagkuha na po ko sa tiil. Sa tiil na po. Full body. Broy, kana bitong kadyo kay mga linya man na sa bayot. Yo, Di, partner. hawid na lagi. Hawid na lagi. Uy, samo ba? Si hawid. Baka na, huy, nusan mo na! Ayaw. Gilok na. Ulo lang yun, ha? Sure Eh. ba? Oh, ew. Na-engineer din yun siya mag-pile driving daw sila. Ayan. Kana bitaw before magsugod bitaw og construct, kana bitaw ang yuta kay kana kita mo nang gidukdok bitaw sa UKC. Kana taas kay nga kuan nga taas kay nga murag poste. Manang pile driving inana daw labilay pre. Engineer ni siya, sir. Si Maldita Sa DJ. kayo, nara. Mas si Maldita kayo. Insa, iya dong kwans. Sayon ra kay na ako, Bern, maglantaw sila doa og Pornhub para na sila mating nga ilang buhaton. Dili gyud. Di gyud. Ay, Dapat malukbay. Dili kay Kung obvious. first Kana time, di kay obvious ba? nag-assume ko nga ibutan to, so kung first time nila, bro, ibutan to bata-bata ni, ubutan na to, medyo nerdy ang laki kay medyo first time na kauyaw. Ay, butan na to yung ana. Kumutan na sila dito sa Pornhub, ludo na sila. Kay brutal naman. Sila guilty. Oh, brutal naman diretso may gala. Madlok. Medyo hadlok yung ana. Uy, ginuko na akong always remember, guys, kanang nasa mga Pornhub, gina-exage na nila, ha? Correct. For the sake na nga Acting. para lamitan. Acting na. Kanang inyong kakita sa Pornhub, no, say gagaawato ninyo, dili tanan nga applicable na sa kuan, ha? Dili. Acting na may gala. Tapos ayaw po mo, aysan mo pag lumaluma, og awat ana nga mga posisyon kung mugbuin nyo, ha? Sakit yan ng mahulbot tapos mabaliko. Di sa tilo na ilang, dili kuan, acting na siya may gala, kanang mga usay mga reaction ana. For the sake ra na, dili na kay sa ingon nga makaingon og 100% mo gyud na siya. Si Alexander maglubong. Unsay maglubong? May patlod. Si Carl, advice, patanggabi. Oy, si Carl daw mix. Lalaki man ni Carl. Carl Cartagena man ni Carl Cartagena. Laki. Oy, si- Mutuo ba mo ani kang Bo Romano nga mag-stretching daan? Mutuo mo o yun ba mo ani? Pwede. Para namoy kuan. Pwede. Air na stamina. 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 Waka. Na yung mga nag-suggest on natin side comment o sa pangalan ninyo sa lain sa para medyo cute ang pangalan sa sex. Na isa ningon nga jug Jog. jug So balan gyud nga wala kita hanaw ani no mga umogin wag digay ko mo din aron jug pero basta ko kabalo. at least Usually, mga bayot may gagamit, ani. jug Si Rafael Fabriao ingon siya Master Pope. Gigahi na ang bunal. Rafael?
Ha? Turn on, like, sa Master mga, Poppy, gigahin ang bunal. maka-turn on ka sa mga kuan po. Mga lalaki. Mag-stretching daan para dili mga bilwa. Sa bagay. Pero sa lugar, sa first lugar, mag-experiment na lugar itong mga pina-split-split na lugar. Bora mag-guan ra ba? Bora heart sa mandritso. Ayaw, eh. Halata ra Dila kaya. mo i-practice, dila. Uy! Isa na. Ay, nagilay din ni si Carl Emerald. Una na ang Poppy. Ha. Grabe ka, virgin. Ha? Isa doon? Alexander Ha, ha, kay magtanaw gubat, sa ba- porn para sweet. Unsa ganyan na channel, Maria? Ang porn sa kon? Ulaw ka balo. Kuan ba sulod? At saka lang i-click mo sa channel? TV para mausap ang kuan. Para Hindi mausap. ko sure. Oh, Pero na, di ba? source. Oh, source ang imong man ano. yata. Wala. Wala sa mga condo. Source. Eh? Wala daw sa mga kondo. Ay, Okay. Corridor. Wala nila dial 0 diha. Mo galing. Never been touched but totally damaged. Pa-virgin para ignon berhin. Pagsusi murag imbornal. Wow. Mag-shave yun aron limpyo aron way bulbul makita. Or magamit og contraceptive pills. Hindi sakit ang Grabe naman balugan yun. bulbul. Sa kibali minsan nga, uy Catherine, huy unya beshi, murag mga kuan nagi ko beshi unya mabirahan nagi ko. Kay bro ako nagid i-surrender nagid ang bataan. Sumanin si Catherine, huy bes, pag shave you bes para wag gyud bulbul bes. Ay, sabi ro dyan ba hindi nakabutang sa kupa. Makagubang reputasyon. Hala uy no. Kidaot din mo imong amahan dai. Kidali mo yung mga amahan. Paguman sa mga bulbo. Bulbul ang topic taro Alas din, dyan ba uy. din kuan. Ako na lang i-change ani uy. Change na uy. I change the brother birds no kay mo leave gid ang kuan kung Maria Pilingera Bulbul. Bulbul. Ay, sorry. Tanawan na usap na noon. Kasi ikaw sa bitaw Maria na ikaw bitaw Jun na okay na. nisunod na ko sa imong gisulti. Okay na, okay na. Maria Ay, Pilingera love you. nara. Sorry. Sorry. I-change na to tanan na to ngalan sa mga Sorry. bulbul. Nara si Alphonse yan ang advice. Storya sa gamay ug medyo dirty. Medyo dirty o ina katong mga yellowish Tama itong giulod ninyo nga kuan. Dirty na dirty. Katong giulod nimo nga samada na ba? kaya mga dirty. Basurahan. Dayon. Iro. Ano? Dayon anam-anam dayon og hilam. Atake dayon. Wow. Expert? Advanced? Talk Advanced, dirty oh, ba yan? advanced Talk dirty. Okay. Ang atake pag uman gituok man na kuan nasuko. Hindi ka man gituok, atake man ka, Brad. Basing wala may di mi pwede anak nag-istorya pala mi og dirty kay wala na. Kagubo ka lang sa bakos daan wala na. Di actually, dili maka kanang first time. Sorry babe. Lisod kay siya makatalk dirty kanang kuan kanang first time. Oh, no. Lisod kay. Murag kung ako ang iyang duulan gid murag masinsinan 2 hours gining istorya ani. Murag mag kuan gid mi kanang Brad unsa man di imong naibaw-an be. Brad eh. Lucky. Laki Kung laki ang nagkuan sa ako ba nang advice. Gaya. Naklaro na to. Karoon na to may galang. Inani mo, Kuyawan mo. Brad, unsa man gyud imong naibaw-an? May ana, oy kana sayop na or oy kana sakto na. Pero ay nay dugangan na to na. Ana na siya. Nainayan nimo ka na. Duga ka na to ani ha, ani. Sige. Ani Buo gani pa gani mong shorts gani. Ano na oh. Iya man unahon man niya. Ana. Alam sabihin ako, Brad, yan ang ko. Sure nagyud ka, Brad? Uy, dapat mahadlo ka ni Lord ana, Brad. Wa. Mga sawa man. Ade problema, Brad. Kanang mabira na gina ako kung uyab mo niya, Brad. Pandamay nakaunag gyud ka sa iya, Brad. Oh my God. Damay nakaunag gyud ka sa iya ba? Traidor. Nasuya mo ka day. Suya gyud ko sa imo ba? Believe gyud ko sa imo ba? Ikaw ginakaunanan niya. Pero I think kung formero pa nila medyo kuan lang siya, take it slow gid, no? Then ayan na din advance hinahinay, level up. Ayos na din. Gabi kilo.
Murag kan ba? One up, Si- one up. Si Abel, Ang si bata, Abel, oh, wala. advice ni Abel dito, andama imong lagay, baka di mapalagay. Rima. Tila dala kit-kit. Huy. Si Christopher Ross, magsuot og luag nga pantalon, then magdala og tubig og snacks. Kay gutom ba yan na pagkahuman? Lagi, tama po na siya nga Mga advice. expert Practical lagi advice. mo ay- Practical advice. Form of Tapos, exercise na daw na. pagkuhan mo ka ng, ako sa inyo, drive-thru mo daan, kay mahal na pa kayong pagkaon sa sulod. Oh. Oh, pwede siya na may gala. Diba? Ay, dito ra ka, ay, mag-order Mahal, di kay ay? mahal dito sa sulod. Mahal di ay. Mahal. Tapos, ay mo patakag kuha sa ref, ha, di ba na libre. Ay mo pagpatakag ref. Kay, Ay, ba yung dala ang ashtray, ha? tapos, Grabe. tapos kanang habol ha, ayun yung naipahid-pahid, kay dako ba nagbbayad, ang stain. Narabay pa yung mga anak dito. Ingana inyo, ana yung mga practical kayo, ayaw gid na, sos. Tapos i-sure gyud nga dala nimo imong kwarta ha kay basta mabili nimo cellphone. ana, tama mo na nga mga advice. Na ayo kuan na wara-wara lang imong ID diya. Uy, make sure imong motor na gasolina or spark plug gaon kay basta di na mo andar. Dapat kay ila DJ na sa una, yun gitulog kayo pagawas. God, nakakahiya. Dili, ngano makakay sabi ta abi niyo no nang ano sa number 1 ngano tong maulaw ka kung imo ginang legal partner. Ahino. Bitaw. Ba? Anong maulaw? Sa maulaw ka kung kabit imong dala. Kana. Oh, kabit or guwapa kay ka tapos tigulang na kay imong bitbit. Bla. Kaya naman may kaila sa una nga kauban nga DJ nga mo pag naog di ana sir taxi mo sir o VIP. Ay dili nigawas og kalit nagbaklay. Nagbaklay hinahin gawas. Di ba, Clark? Oo. Wa man sila LK, uyab man Gahi sila. sila. Di man pud nila, di man pud sila ingon nga kuan, di man pud daw sila ingon nga bawal na pag-ibig. Number 2. O tago-tago. So di baklay sila may gala. Wala naman problema. Sa una brad natin kauban sa ibig sa una brad nga nag-ana first time niya brad nigawa dugay na sa brad di. Na human na gusto na siya muli. Naglisod man siya sao man niya. Nigawa siya oy nangita sa kuan. Mobayan ako brad. Sunod niyang rumboy ni ko. Oh, bayan ako brad. Oh. Dugay Wasa man, ka dugay. balong Dinaktak manawag na sa- mangod. Wasa ka balong nga manawag di dapat. Palihog ko. Ah, Wala pa nakasunod Nagay ko ng kailana mga- gani. di ba nilakaw? Nagay ko kailana sa una para sila pag exit. Sir, magpag-greet me. May bawan. Naibawan May bawan. man. Sir, familiar yung kayo naman tingog ba? Ni Pio pag daw. Adli istorya daw sir. Hala ikaw gina sir. Sir, kanang kuandat, sir, kanang ingon daw, Cheeky, babe. Ano din ka? Permanente. Ngano man ang mag-save ta sa atong bulbul kung magtubo kay Katul. Then muna og Jakul. Uy. Sakit daw na sa kon. Pag bagong shave ba Maria, sakit ba na? Sabay. Sa mga katol. Okay lang. Dili kay ma-feel. Katul ba daw na sa naong? Sa naong ba? Katul ba? Ay, abi kong ma-feel sa akin. Hindi, uy. Kung bagong tubo sa imo ha, katul ba na siyang naong? Muna yung pangutana. Ha? Wala man siya nagreklamo. Wah! Lain kayo, Guys, sa girls. Since Ayun. mga girls ha, since mga nagsugot na tayo ng mga bulbo. Why not mag-try mo ng mga wax instead of shaving? Bakit? Anong diferensya ba kung wax or shave? Matino ang iyahang pagkwa sa mga hair. Basta wak. Mas pino? It's clean. Ay, kanang kung Walay mabilin. mag-shave, magod ka, mag-chicken skin, butod-butod. Walay hait, no? Yeah, so, para flawless and dili ka tulang pagtubo and nipis lang ay mong mga hair. Pero unsa kay feeling ana no? Have it wax. Yan. Basing smooth kay mamuligyas gid no? Hoy. Grabe siya. Advice lang sa mga girls. Naputol si Bernie. Ano si Bernie? Ayan. On air ba ta? Naputol si Bernie, giwax ba ni?
On air pa ta, guys. On air pa. Ay mo kumpiyansa. Si, Ay mo kumpiyansa. ingon ni, ay mo Ay, kumpiyansa. Istorya. kanan. Oy, si Donski ingon siya, always jud ready sa tubig kay uhaw inig human. Mao pud ning giingon sa akong friend. Yes. Pasaning lang ng friend. Anya na piningon. Dili day libre. Libre. Bantay lang mo kami yun naman sa ma'am. Unsa inyong gikuha sa refrigerator, ma'am? Ay, ang mga Hala, naman rin nakuha. Hala. Hala. Nagkuha di ang babae. Tapos inyo ka, nagkuha di ka? Ubi ako di ba? Nga dili ka magkuha. Nag-away na naman ganyan. Di ba mahal ka impresyon na, Brad? Di ba? Ha? Compared ba sa nipalay ka sa gawa, di ba mahal? Tagpila na ba karon? Mahal. Tagpila na karon Maria, si Quinta ang per kan pila na. Ako wala na kayo ko information. Oh, tana sa Maria. Ano ako ginumpungutan? Nako. ganyan sa magod ni magpalit sa ba? Dili naman na siya magkuhaan, di naman na siya magmata sa presyo. Maria pa, keep that change eh. Sa bagay. Correct. Dili, Ang ako lang Billboy. ang naminaw karon nga mupadulong pa lang nga mabugaan o wa pa nakasulod. Basigal lang mo kabalo ba mahal biag di ba? Ang cook-in kan tagpila na ba karon ang regular price? Mga 50 ka pin, 49. Ang regular price sa kanang mga 7-Eleven ana 50. Kung dito mo sa sulod mo kuha na na sa pila 80 o sa gatos. 75. Mahal na yun na. Pila? 75, 75. 80. 75, 80. Dako kayo og patong mo nang magpalit na mudaan. Dako ang patong yun mayo. Oo. Tangod diro ninyo para daghan, bami, lumi, pansit, na Crispy para- pata. Nana dito. Oy, lami ang crispy pata dito. Ayaw ka kurat nga na sa amin sa taas, ha? Oh my So kung imong lubot, medyo na puntik-puntik, klaro yun. Ay magbabala ka kay ilang sa amin naka-filtered na pod. Para hamis. Tapos ayaw panabla og chinilas, palihog lang. Aha, Pangayo din mo extra nga blanket kay dili na nila gina-provide ha. Bayaran na siya. yes. Ino na may mga friend na palihog pagpagad ang katri kay nay katol-katol na surot. Jul baraton, di mo nasudlan, Jul. Oh my God. Tapos, pag kung namoy plano nga paghuman maligo, kay mo eskwela din siya paghuman, kaya na pa siya klase, pagdala mo shampoo nga twin kay diha sa sulod, palit sila twin pero ilang guntingon ang isa ra ilay hatag. Oo, natin do. Sus Tapos Ginoo. ay mo kumpiyansa ha kay ang ilang sabon diha kanang puti, Bioderm na kanang halata kay halata. Halata Tapos kay ayaw baho. mo ayaw din mo gadlok anang murag rocking chair diha ha. Tools na siya, tools. Tools. Machinery. Tools na. Machinery na siya. Kanang Ay, gani gwapo. Use your creativity. Gikan kang Ami Castrense. Justin, Siya. Castrense. In everything you do, from a woman's perspective, always ask if he or she likes it or not. Ay, pa-lovely. Pa-lovely. Grabe ko Lahi, ganun advice lagi- akong amigo lahi, si lagi- President oy. Grabe gini. Timing gini ang first lady may mo na igwa. Tama ni siya. In everything you do, always ask if he or she likes it or not. Kay sometimes na uban, after sa inyong panagtagbo, matingala ka, di na rin siya mo reply. Lagi. Kamo na akong gingon sa inyo nga, ay mo pala bigtan na og mga Pornhub. Kay usay da ang inyong makita diha. Sobrang ra kay ka-OA ang mga na uban mga burag gagabas. Gila ko. Kaya nagramin ba? Kay abi man nila kuan brad nga abi dili no. It's a ano mo kung ikaw lalaki, tanaw nimo na siya nga it's a sensitive flower. Dili nimo na pwede nga kurambuson og kalit kay ma-hurt na. Mga hulog ang mga pollens. London is pollens down. Diba? Sensitive na siya nga part. Please, ayaw ninyo na kung ano, hinahinaya. Kana ba? Hinahinaya, taalagaan. Tapos, pag nakaigibuhat, pakutan na gid siya. You like it? You like it? English gud dapat. Yes.
La- sa mga ganahan ka? Every level. Kaya namin siya Kanapansa, kanapansa, kana. ganahan ba kani ang gibuhat ganahan ba kani? Ayan. Diniskilid, Kani ganahan kani Wow, kaning wow. ilambon na nako ang imong tiil diri sa ganahan kani. Gymnastics, guys. Oh. Helicopter ta ka ganahan ka ani. Ay. Harsh ra may gala. Ay. Ganang easy lang may gala. Tama ni ganahan ko ning advice ni Alpon, hilot-hilot ginagmay. Maganda yan. Kaya hilam-hilam, tapos tubig dahil ni sa kalitro para ma-replenish. Wow. Ila ka tubig duha o tagsa or kuan? Tagsa or Tagsa. Naig ko na. Pero ganang ko ng idea herb na kuan. Mo ba na pinakalami herb na kuan herb? Kanang hilot-hilot gamay no? Tapos Ang kuan na ang siya tawag gani, ang information. Siya tawag gani. Ang lugar Idea? technique. Ang idea na ang technique is para ma-relax ang iyang body and ang flow sa na para di makapanawag og pulis. Ano? Dili. Ang flow sa imong dugo ba? May blood circulation. Dito biya mo paingon sa katong satisfaction. Katong Yun. pressure. Katong may pressure. Once na nay something na maghinder sa iya, niya wala nimo gihilot, wala nimo gipa-relax siya, di siya mag-enjoy. So that is why imo siyang i-relax. Ikaw po dapat relax mo duwa, and then pag abot this ko, grabe. Dapat ba ni Migs kaning Popi da mo sulod sila dito busog sila o gutom sa man? tama. Nice question. Attorney, that's a very nice question. Yes. I would like to ask this question to Mr. Romel Alaba. If Please, busog Romel o dili. Alaba, please. The question is, You are recognized. yeah, what's the best thing to do when you get inside? When Hinoon you na get may inside. hotdog nga imong makaon o kuan, bulad. No? Ang problema lang walay rice. Wala gina, so at least makaon lang ka, dili kay busog. Magastuhan ka, Erp, kung gutom ka. Your Honor, if you are hungry, your cost will be, your expenses will be High. times 2. Oh. Kay pagsulod pa lang, gutom naman siya, so magpakaon sa ka. Ayay, tama. Maghago-hago mo. Gutom na sad, no? Kaduaan ka. Pwede na ba siya advisean nga kaon lang sa daan sa inyong Kaundaan, balay? yes, kaundaan. Ayaw mo Kaya after ako na bahala. tira during showtime or eat bulaga. Ayaw, bahala ka. Sure man na, lunchtime. Lunchtime na. Para ang tirada ninyo, para nyo snacks dapit, dito na mo sa more sa hapon. Hapon na. Ang si Boy Negro ang nag-adlib sa taxi. Mula kong gahulatan ba sa kanang mga kanang mga inana nga mga website ba nga madunggan akong tingog bitaw. Nya kamulo bitaw skandal. Wow, more sa umaga nila gibuha. Good morning. Oy, nakitaan nasa kuan, naka-upload siya. Tapos Magnum Radio. Wow. Oh my God. Ang ako ay showtime man to iya. Ang busy Oh, na may to siya, kala, busy na may to kala, siya, may kala, may musulod na. Ano may kala, magubo na may kala, magubo na may kala. Oh, may kala, exclusive. Dugang nako about anang kaon. Ayaw lang pud lagi pabusog yun. Kay kabulukan na abiya siya mga Ipek. dili kaning nabiya siya mga bangag dito nga iya pong kuanon. Tama. Lahi ang manggawas. Lasin lahi ang manggawas. Tama. Ayaw kay ipalabi kay baso niya mo gawas ang hangin ba kamulukan didto kaon sa uba. Di ba? Di mo kuan gamay ba? Oh my God. Ma-nightmare yun ba? Uy. In fairness, Brad, nabi na itaba na, Brad. Advice niya, pagkaugma, Brad, kaya nakita na siya sa buntag, early in the morning, kaya nabuntag, overnight mang yun. Anniversary ba ya? Ang anniversary, overnight yun na. Dili yun na ingon na ka ng 2 hours. Pag nagignan niya, pre. Pre, klaro kay pre ba? Nag-69 mo, pre. Di nabalak ka siya. Pre, naibulbul akong ngipon, pre. Ano siya? Ay, wala man, pre. Ano kayo magpre na bro na ibawan mo? Di, naitai mong ilong, pre.
Ano ba Sorry, yan? abi na kong kuhan. Sorry sa nanihapon na. Abi na kong sobra-sobra to sa crabs. Ay kapag mustard to. Oy, kanang kuha niyang kang Anje yun siyang sharer na ba si Anje, oh? Ligo og shave daan, then sojud og Agoy. bag-on underwear. Agoy, bugin ang buhaton ni mo Anjay ba? Bagong underwear. Tama ba? Pinaka-the best nga underwear yun, di ang mga gala. Kani, akong... Ayaw to ang garten, muro nag-bacon. Unsa man na- Saan eh, chewable na panty? Yan, tama. Pero, nakoy advice na labi na kung ang babae kay first time food ang babae. Kay talagsa ra gyud ng babae nga first time moingon sila, nag-enjoy sila sa first time, talagsa na kay na siya. Kay sakit gyud na daw. Pero so ayaw gyud pala Brad kung ikaw. Tinood ba na Maria? Ikaw, Brad. Pakota na si Maria. Ikubaan si Maria lagi, Ipakonfirm ikubaan si si Maria kung tinood ba na. Hindi na ako, inana, ginaw ma-feel. Marag always gina siya mo nang akong strategy na one time nag-strategize ko. Nahimo pa ni mo mag-strategy. Number 1, katong mga dirty talking, maglungtad pa na siya mga 1 month nga dirty talking. Sabi Ikaduha, nga 1 month ba? tudluan na nimo siya samtang ga dirty talking mong duha. Tudluan dapat nimo ang babae nga mag-exercise sa katong siya ra isa. Kanang kamunduha baka magkuan tawag-tawag na exercise. Oh my goodness! And then next dayon magsugod og one and then ana dayon tapos ana dayon atas Oh my God. As in, ingana gyud ba sa first day, sa first gyud lugar? Ana Aguilar, ha? Pwede na na? Dili. Ako pasabot sa 1 month na siya nga imo siyang gi-exercise nimo ang iyang elasticity ba sa iyang kuan. Oo, ilas. Elasticity. Exercise na siya nga para dili makalitan ang iyang vulva. Grabe I ba love sa... the vulva. Kung paminaw sa mura sa kadagko ng inyo, ha? Kinahanglan pa ni may ipa-elastic ha? Di, bisa kung saon manggod kay ulo pa lang gani sakit na niya. Wow. Di mo to, guys. At least, sagyan kay Poppy, ang ako kay nagkubo pa nagbako sa... Wala na, out na ta. Sa doorknob, pag-apre pa lang sa doorknob, sa rumboy, wa na. Di nalamin mo din. Nagluya og kalit. Luya ka. Nakainomdom yung ko nga marag ni pinaka-maximum ragid ang 2-stroke atong first time na ko. 2-stroke? Na-stroke ka doon ka panahon? Dili. Gipapundo pa na ako mga 1 minute mga higala. Gipapundo 1 minute. Hawi din nga pinatistig lugar na sa mga tiil Poppy. Dili, ana sa... Kuana. Nga na, sa ikugi na. Nainumduman na ako ang pinaka-worst nga advice sa akong amigo nga si Clyde Delmar. Nga naman. Iyon siya nga, Brad, tapos siyempre, bago pa man na, dali lagi ka mo buto. Pag apit na kayo mo buto, Brad, hunaw-nalan din ang naong sa namatay ni mo nga lulo. Oh my God. Kabastos ba? Kabastos ba? Para daw di pala mawala daw imong kuan, para mawala nimong gana. So di na po sa mo padayon og buto dai. Sa tanan gid. Buang-buang man nga, buang-buang man nga advice dumon gid. Dapat pag happy na istorya din mo seryoso. Well, anyways, kato atong gilakot na ko ano. Wow. Change topic. Ay, ito naman nag-reply na naman si Carl Emerald. Bitaw Sir Bern og DJ Joe, ang angay ana hawid-hawid kay pinaagi sa hawid ang 2x2 mo gahi jud na Uy. Ambot lang 2x2 man ni kang pupi, kuha man ni burag 1 por 1 ram ni. Arnis. Labi na imong kamot. Labi na imong kamot Johnson alaga na diha na dayon ang hunghung ug mo level up pa diha na dayon ang mga vowels. Alaga, Ay. So, yandaman. Burag nakakita gyud katapat ani kuan bre ba? Master Pops. Pero ayaw lang gamita imong brace ha, naka-brace ra ba ni siya? Og si Alphonse. Ambot anon si Lasa nang na-brace no? Basi naitaya. Kung mag-hotel or lodge, is-sure nga sayo mag-check-in kay dali kayo mapuno ang 7 to 8 p.m. Wala. Kabalo Kabalo si Alphonse Expert Megala. advance to.
Ba Cebu Romano tag 100 ang tubig nga tag 15 pesos ra sa gawas. Update. Updated. may price See? That's RP. Pwede mag-join all the way din sa Palawan. Oy, si PJ Chuy. Nasa Palawan. Taga Cagayan ni si PJ. Muna to intern. Muna Oh, to intern. money. PJ Chuy ba? Oh, lagi. Sikon ba? Sir PJ. Ipasunod. Uy, si Ate Joy, tabada. View po doon. Ay, si Joy. Ate Joy. Joy. Kumusta Magparapol na? na siya cake. Katong tindahan sa gawas lagi. Oh. Nadagay mangutang pero ang problema kay di mamayad. Exits ako kadali. Naguba na lang ng tindahan, wala pa kabayan. Sige, unya total atong ipapil si PJ karon taon may gala. Pids, sige. go Pids. Si Roy, wala siya sa gana hikap-hikapon raman ng iyang liso sa lumboy sa ilalom Idol Burn. Huy. Dili na siya. Actually, muna yung nakaapan. Muna yung nakapan sa ato kay ang atong knowledge kay naara sa mga ingana ba. Ang atong importansya kay makabuto lang ta or kanang magdungan lang kanang taman ra diha. Muna siyang naka-diferensya kay kung first time na nimo buhaton naagid kay makuanan pa dili gid nimo like perfect lugar Cover. ang imo gid ana mo nang mayon ko nga katong 1 month pa imo na siyang i-kuan ba stage by stage. I-condition naman yung upok lugar. Yes. Oo, mo na siya. Nya dili ingon nga kanang unsay pulo sa bunal. Mo gani sa bunal gani ang pinakalas. Di ba? So, ang kanang imong pag ready sa iya, preparation niya para mag-enjoy na siya sa inyong first time. Sa mga babae, basta na sila monopad niya ani. Pwede rin sa ni. Gwapo kay giring-giring. Ano? Challenging. Challenging. Buta nga alcohol. Ano lagukaan kay Si Bel Velez mag-ask kung ready na bagyod siya para dili mangurog iyang legs. Mangurog din na Maria? Night time. Ay, sis. Nino na sa tagbakak ani. Dapat og birada mo dapat kabalo ka sa iyang red days para safe. Wow. Kano sa nimo mabalaan ba makuan nga kanang ganado siya ana nga panahon? Kano sa ba antig pagana sa mga bahay? Sige. Well, Okay, It's spa after 14 days sa iyong menstruation. Kana Sumangot na ka. after. Kaya ang girls, na may 28-day cycle. So, kung mabot na sila, kung asa sila nga dates, count after the last day sa menstruation. Tapos, 14 days after. So, muna yung ang hormones niya. Kaya kasi klase mo ng hormones ni girls. So, before menstruation, sa puton yun na ang mga girls. Hindi na kayo mabikil. So dili na pwede tirahon ana. Amot lang. dili na. Dili na part sa uban Depende sa na part girls. uban babae before mag-menstruation mari ay Una ay correct me if hype I'm wrong. kaayo. Kana. Party na tayo pals. Medyo mix ang yung hormonal ni Yes. girl. Lahi. Yes. Right So to after. answer your question, Joe, 14 days after. 14 days. 14 days after. Iya Yep. quarantine day no? 14 days yung quarantine. Iya po ninyo para timing ba? Pag ana kani agay. Pag-abot sa 14 days. Si Johnny, Kinarga na yun. tama si Johnny, I think it's better po na you need to make sure na your partner is as excited as you. Kaya para ang ending dili niya i-fake ang iyang emotion. Bita. Di, mo lagi nang gingon ba kanag yung gabig pugos nimo. Ang problema, gabig pugos nimo sa imong girlfriend nga mo adto. Kanang traffic bitaw nga dugay pag ka makasulod bitaw kay napay nagsunod. Oh. Daghan kay pwede may tabuan na basi mo back out ni mo na kadugay ba pagdali no. All in na dapat. Tuktukan na dayon, tuktukan na dayon. Padali na brad. Time na mo oy, mag-extend pa mo. Dagan kayo nagpasalamat sa akong advisor. Welcome, guys. Sa 14 days yun na may gala. Well, wait. Ako sa ipasulod si Kuan si PJ ha. Ayan, ala. So, intern pa si PJ sa inyo nga time. Sa ako nga time kay. Kato intern ko, bossing na ko siya. Wow, bossing. Si Sir PJ. Ano si PJ kay dagan ni siya experience. Ngayon siya. Uy, congrats din sa iya ha. Malagbag ulit. Beto siya na married. Ha? Magulang siya namin nyo? Mga 2019? Last year or 2018? Namin nyo na ba siya? Yep.
Hi kay Kuya- Miss Belle Velez all the way from New York, California. New York, California. New York City. Ay pabot-bot, Oh my Jo. God. Jo, ay pabot-bot ang mga lugar dyan. Sorry. Sa mga Naglayo Jong, ko na aga. dito. Diba? Ako ka itong Amerika mo. Sobrang sa Casteran. Kasi New York, California. New York ka. Unsa? New York, California. Mo nang kanta. Mo maganda ang pagod. Such a lovely place. That's a lovely place. Sige Brad, sige daw Brad B. Sige daw Brad. Sige Brad B, sige daw Brad. Sige daw. Before mi mo hatag sa among tip sa mga friend na. Sige, habang sulod pa si Koan. Sa imo Maria, what duha man na babae o lalaki? Kung primero lang sa nato, kung lalaki, ang nangayog advice sa imo. Kung lalaki ang nidulsa ko. Oh. Ipatilaw ba nimo? Ibuta to imong manghod ba ka? Sorry. Kailangan na ang mga inakay manghod nga laki. Ako yun nga, duy. Mm. Kung protection, you duy. Kana number 1 abay na. Muna to nalimtan din ni bay dapat maagi din na. Kay dagan na raman. Kailangan proteksyonan yun. Diyan lang. Nana si PJ. PJ Saklot mga igala. Taklot? Pang, As PJ mga igala. PJ. PJ Pasong. PJ, pasok. Moni siya ang kuha nga nang mo yun siya dalaygon ng Diyos. Hindi mo ni mao. Ano di mo? Di mo. Gwapo. Dili po to mao. Lahi po to nga PJ. Pagalan to. Kani siya, walay saklot. Saplot o saplot. Haman. Uy, ay sa, Naman. basahon sa nato ning kuha na kang Aris. Kuya Bern, before execution, dapat mag-ask yun si girl kung filter ba siya. Si filter. Kanang gwapa sa kuan sa Make-up? picture, hipon sa personal. Filter? Sa'yo pasabutan ng filter? Or safe Naka-filter siya ba? siguro ang sa man? Ha? Kasi naka-filter sa picture. Dili. Fertile. Fertile. Naglaban ako ulo ha. Sa malay kalayo na ba kayo may gala? Filter, fertile. Pasensya, nakakatawa may pasensya. Bounce back CDO. Uy, ginoo ko ni si Roy Repayo na siya nga skip to content prayer for today, Mike. Hala, ginoo ko ni nagdalag prayer sa atong comment Ay, box. baka inani, nagita ka basta. Okay, pasaylo again. Mino, a short prayer, Lord. Uy, ginoo ko. Change topic tabi. Ala, nag-Lord naman ni siya ay awkward. Awkward siya may gala. Atong i-delete na to kay awkward siya nga kung ano. Ano ko mga konsensya ta. That's so bad. Filter ba siya? Tamo kay Karoy ba? Fertile, delete Look, fertile. it is sa hearing. Katong hearing ako. Filter, fertile. Pero dili kasulod si Kwan. Sige lang kung admit. PJ, admit naman ka. Pa-admit na si PJ palihog. Isa sa nagkakabasa ni Joe Pope. Kuyon, Kaya, isa niya. Master na kaayo si Maria. No, ingon ni Catherine McLean. Hey, Catherine, know your cycle. Kung babae ang mga ayog advice mo, Maria. Kana. Same. And then, kanag yun, mag-hygiene, yun kalimpiyan, gini mo, girl. Tino. As possible. Unya, kanang ingon ni mo kung sa imo hang ko. Ganahan. Communicate. Okay, I'm sure kanang kung first time pa niya, 'di ba, ni Joe kuan hindi pa siya kabalo, mag-agad lang siya, 'di ba? So, kung dili siya ganahan, basin mapugos na lang siya ba, ay, ani gid ni, ano ba? Correct. May man nila kang brada kay nga feeling mura kag rapist. Ako para kung lalaki mga advice ako ha. Ako sa isang igno nga pre. Pardi kay kahalata nga manyakis pre. Ato sa mo katedral before mo madto sa kuan. I-build sa nimo Iyon ang trust. dating nga dili ka na imong apas pero maog yun. Kamo mga girls, ayaw gyud mo pagunaw na mga girls nga ang lalaki manguyab kay higo lang na mo holding hands sa imo ha. Ayaw gyud mo pagunaw na. Ang lalaki nanguyab na sa imuha, kung imong tanaw ng future nagunaw na kay gusto ginamutira nimo. Mo gini kamatuoran. Ayaw na mo pagsige pag hunaw na nga dili man siya nga na di man nga. My God, nalay uban nagulat, nalay uban dili makastorya. Pero ang lalaki mo nang na-attract na sa babae, it's technically because it's sexual. Ayaw gyud mo pagunahon na nga ang lalaki nanguyab nimo kay wala siya tumong ana nga
Dako kay nang ayaw pag nakasabakak nga kalibutan. Opening wrong minds, girls. So kung isugot na ka, so medyo naghatang nakagtip, dili man karon, dili man very soon, pero sa ngalan nga niso nakag-relationship, medyo nihatang nakagtip na pwede na ka magpatira. Okay? Now, sa ako pang gingon, practical na advice na ko ni Brad. Style mo, Brad. Ay kay palata nga medyo ang imong tumong medyo bastos. Ato kag katedral, kay anniversary maka ninyo. Ano man ni matadiri dagot ang kandila para ma-bless na to atong relationship. Ana. Which is para ako tinud anay gini ha. Kay magpasalamat ka kay tinud man nimo ni nga uyab nimo ni. Lagi. Sakay na dahil palit mo pagkaon daan sa gawas kay mahal sa sulod. Ha, order mo, drive-thru, ana, pwede. Pag sulod nimo dito, Brad, ayaw tirahi. Ay, Ayaw, istorya lang mo, Dili. tanaw lang mo. Sa first day din. Oh, pag pirmi, akani ako lang niya, pag human din, lakaw na ta. My God, minsan, my God. Si Bernie ba, dili bastos Dino. ba? Pwede man na may nana Earth. Tapos pag ano, I change na tong channel, be. Hala ka, noon sa maning nga channel. No, so man naman, napisit ang Kapatay, source. mali din ka. Huy, Sugod source. na dayon. Dito na ka Sugod sa na channel 18 para sa foreign, ang Pinoy Channel 9. Ana. Dili, ayo di taro ka. Sumura to. Ana din ka, ayo, kabalo ka. Ana, mga kuya, ana yung style, Brad. Ina din nga, kabalo ka, dili ka niya akong apas sa imuha. Ana, tirada diya. Except, Ang babae naman din. kana lang, except kung ang babae na gyud, so at least ang dating, dili ako ang agresibo, Safe ka. ikaw ang agresibo. Dala din. Ana din nga, ikaw. Ana. Basta wa ko'y labot maburos ka. Ikaw, Basta sure na ka. Tapos ani, Sure ibutang na to sa ikaduha na nadala nimo. Nanay na itabo, unsay pinakauna nimong buhaton. Pag human niya, pag makauli na sa nanay tabo, lahi ang piling ana medyo hawang nga murag di ka kasabot na murag feeling sa nimo nga murag matured na taraw ka. Tapos ang mga babae kaya binilag di na din sila magbulag kay natirahan naman kay nahatag na niya ang virginity. Ikaw din lalaki, mag-sorry dahin ka. Mag-text kag sorry. Mag-text kag sorry. Sorry kayo ha kung nakuha na to ni. Ana dayan. Nabuhat nato ni. Kay para ang dating na po diha nga mura taraw ka. Mura taraw ka o kanang dili ka na imong apas. Kaya ang imo Ang yung gusto sincerity. ang sincerity diha, brother. Ano din? Tulog na ka? Kano sa ang next? Ignan gini mo nga sorry you gayo kung nakwanta ka. Tana okay ra ka ana dayon. Ana tirada diha. Pili mo karon. Samo kay Joey. Ay, Tapos kasi na si Jomrig. ang next din nga step, Brad. Ayaw sa daing text. Kay kung ikaw gusto na po ninyo masudnan atat ra kay kaop, klaro ra kay po kay kasi mong tumong tinguha. Ala. Ayaw pungis lang sa gyud. Hawak kamay lang sa gyud. Pungi lang ayaw sa gyud. Murag wa kay murag kunwari nilabay lang to nga murag wala kay ka na excite, murag kunwari dili kay big deal nga nay tabo ana. Di sa ka mo topic og inana. Ayaw pag topic for how many kuan ana ra. Wala interest. Yes. Kay para sa iya ha, lo grabe ba kanang love gid ko niya di ay kay wala dili magid siya nga nga klase. Naitabo na gito siya for a reason. Pag umalala, maotro na dayo na. Dito na nimo adlaw-adlaw na din nimo may gala. Borosan na din nimo, guba na din yang kaugmaon wa din sa ka-graduate. Mao na karon ang resulta. Diyan na din i-apply tanan posisyon. Dito ka na lulong, nadala ka siyang itso. Unsa ending wa ka tiwas og eskwela o karon asa Naburusan mga naburusan ka o sa panahon Lusyon karon na ka. o nangayo kag ayuda tapos wa ka tagay nagbagulbol ka sa Facebook karon. Mao na kung nagtarong ba ka naminaw pa ka. Lain na ba Unsa man karon ha? Unsa? Ugma pa. Tuban! Ugma pa titabi. Relax. Mo to ang BBS gipakita. pa, BBS pa. Ako lang gipakita sa inyo ha. Mo na yung mga linya sa mga tipaghak. Mao na kung gisultian ta mo, At least kabalan namin ang sauna mo. gisultian ta mo sa tip. Ay, sa... Wait lang. Pwede Wait lang. magubay. Murag nag-agree ra ba to si Joe? Ay, tama. Murag din si Joe. Murag si Joe yun. Murag hindi siya. Ay, tama na siya. Tama na. Yan ako, tama.
Ako ganina rin ko unsa ba niya? Binagin na ako pinakamaayo itong advice ba? Si Dante pa kung magawasan na, magpasalamat Jun. Mga titagak. Kabalo ko sa atong mga single nga mga ulitaw diya ganina nag-anan sila kay Bernie usa to number 1 pag ay wa na ini kumot. Ay, gwapo si kulba ginatong presidente mo adlib brado. Kulba No. Basa. Ana si atong president, Mr. Chairman, let me read the Yes, you're the manifestation, the citation, the manifestation of Mr. John Michael Batilo. Ayaw og tuga-tuga og 69 kung taas kag ilong. Motos no jud na sa agianan sa tai. Dili. Okay ra nang ingana akong basahan according to section 3. Article 2. Article 2. Article 2. Aha. Ay hara okay sa as imong ilong basta kay manghugas lang gyud siya. Ayo hilag ilo. Uy bay, nabay na bulabog ang anak niya nga dalaga bay. So nangaon sila bay, ang papa nangaon. Nangaon ang anak tapos naggutad lechon manok man. Lechon manok siya gigutad. Daw bi kay nakat man niya ang kutipot sa ang lubot sa manok. So naanin siya, okay say mo kaon og lubot, ana yang dalaga ba? Ako dad kung love na ako. Yeah, wait. Nabulabong may gala. Abi, lechon manok na magot. Kinsay mo kaon og lubot? Dad, ako dad. Basta love lang yun ako, dad. Oy, kamo diyan nga oy, kamo ba kani lang kadyo lang. Grounded ang labas. Kamo nga sige katawa sa hahaha nga naminaw karon nagtanaw nga sige hahaha. Kami tana mohangyo sa inyo nga tana mo support mo sa amo aniya. Any value any amount di ay value na noon. Any amount will do. Any amount will do. Oh, na katon naminaw dia sa Anchor.fm or sa Spotify, any amount will do. Salamat. Para mula hutay lang may gala niya mong podcast. Ha? Salamat Sabi kayo. na ito nasa gawa sa New York, California. Uy, nabi nag-PM sa kuha. Nag-PM sa kubran mo, hatag siya og amount para po pang parapol na tudugang. Oh, maganda yun. Kung kamo mga OFW, tala mo yung mga ipanghatag nga pang price na to. Ay, walay problema. Honest to goodness nami auditor dito na ipa-audit kang Mr. President John Michael Batilo. Yun. Presidente pa, auditor pa. Siya pa secretary, vice. Siya ang vice. Siya ang Prince Charming. Napagyod. Tigkaon sa lubot. Yeah. Nakabutang daw sa chapter 2 article 3. Dili apilon ang agyanan sa tai. There is a restriction, Your Honor. Excuse na kay depende man na siya sa gender. Napa na siya. Depende. Section 3 says, depende kung love ni mo. Hindi ko. Di ba? Guys, kabalo na mo. Love man kaya ako si Lingling. So mukha So kabalo na mi. At least knowledge lang na. Ayaw lang imagine. Oh my God. At least kabalo na kwala mi. Change topic ta palihog. Di na to. Knowledge lang. Tama na ta knowledge. Wala imagination. Ayaw Wala Please na 9:30 na. Yeah. Maria, laban ni mo siya, Maria? Yes. Pero, dinigid ko ganahan mo kaon. Mga tanong kung mga mahal sa datong diskuryahan. Dito na dapit na sumpay. Linalubot sa lechon manok. Sumpay lang daw sa sumpay. Oo. Di ko magsaba. Naman siya dikit gamay sa sumpay. Ito may balls. Ito guys, yung balag dito na ngalubot ya. Eso si Maria. Maria! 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 Sa umama, di mi gakaon na. Pwede Maria nga ikaw ludan ka mo kaon, pero kung imong ang kaonon, maganahan ra pug. Sure ko ana. Sure nga na. Sure ko ana.
Sige, try So, ko. undangon na nato ni kay niabot Guys, na hapit tagtai. ito, maman. Undangon na nato ni kay niabot na tagtai may gala. Mora to siya. Humana gid ita kay tain na Oh, tain naman. Okay, salamat guys sa inyong pag-uban-uban. And that's it for June 3 episode. Si PJ Saklot wala na hapunan. Iyan Ay, iyan ang sayang. gipangita ang lubot sa iyang asawa. Ana si LJ ka lang kiyo basta love ka unod yung tanan. Uy, tingnan mo na, mamimigay pa pala ako ng t-shirt sa tanan mga sharer natin dyan. Sharer, tsaka muna. Di Uy, nga saan pala, pa pagkabalong nga share sila. Naman, Dati pa to, na winners badge niya ako, mo gawas, oh, na sharer, ganun. At powder, by the way, atong sa sisters, di pa may magkita kay na siya sa kamaman-an plus buntis pag yun si madam. Ay. Uy, Ay. ang atong t-shirt am nakuha, nagibilin ako sa guardhouse. Yan. Okay, ano na lang ha. Katong, magwaki-waki mi karon, i-print screen ninyo. Tapos next na mamimigay kami ng bitok-bitok t-shirt. Pasinduhan na po kayo doon dito. O, larga. O, larga. Bira. Ayan, O. las mga taga-Saudi Okay, Arabia. waki-waki. Ready? 5, 4, 3, 2, go! Hey, 2, 1. Okay. Guys, paki-follow sa among akong Instagram Bernie Bitok 2, akong YouTube channel Bitok University. Iyon. Follow niyo rin ako Instagram, Maria Filingera, also sa YouTube, sa Twitter and TikTok. Thank you guys. Yan, follow po ko ninyo Instagram, Facebook, YouTube, ug TikTok, ug Kumu app, Joe Romantico. Master Poppy, YouTube, Facebook, Instagram, and TikTok. Alright, dagan salamat sa internet. And kato inyong i-print screen dito ninyo ibutang sa atong group BBS na grupo ha. Katong wala pa na member, magpa-member na mo mga gala. Okay, Okay? shout out sa nako day ang boyfriend ni Anjay, si Richard Pagote, all the way from Texas, USA. Wow. Texas, USA. Texas. Alright. Upper team mga gala. Okay, so moro to. Okay, bye. So, dagan salamat sa inyo guys. Salamat kayo sa inyong pagsuporta again. Thank you very much. MWF ang schedule na to ha. Thank you. I love you guys. Love you. Bye. Bye. Bye-bye. We could do this all